Kita nga Kristohano no, kung wala tabang sa Ginoo maglisod gyud ta. Ug natay problema ingon nga Kristohano, nagig kinang problema gyud nato nga ato yung gikaproblemahan. Kanang dali ra kay ta makabuhat og mali, mga kasaypanan o mga ginagmay mga sala. Pero bisan pag ginagmay na nga sala mga igsoon, dili gihapon na siya maayo. Dili na to na i-tolerate kay sala gyud siya, sala is sala, sin is sin, magkamay man o madako. So kita nay nakahasol kanunay kanatong mo na atong problema kay dali ra kayo ta makabuhat og mali. Pero unsa may sulbad ani mga igsoon? Nagtuo ba ta nga na isulbad ana mga igsoon, nay mga pamaagi? Yes, naa mga igsoon. Naanay mga pamaagi. Kay kita nga mga Kristohanon, daghan gyud ihatag nga pamaagi ang Dios diri nato kung kanunay lang gyud ta makigsandurot sa Ginoo ug sensitive ta about spiritual na bahin. Ang pamaagi nga maayon mga igsoon aron dili ta dali makabuhat og sala. Ang number 1 nga maayo epektibo nga pamaagi ang kining communication nato sa Ginoo, ang atong pag-communicate diha sa Ginoo, ang atong pagkamainampuon diha sa Ginoo nga kanunay ta nakig connect sa atong Dios. Mao na siya ang maayong epektibo nga pamaagi. Kay nganuman kay naa man ka kanunay nakigistorya sa balaan sa perpekto nga Dios nga atong amahan, o di ba? So kung kanunay ta nagakunik sa Ginoo mga igsoon, so males ang atong pagbuhat sa mga mali o mga sayop o mga butang nga dili maayo. Males gyud na siya mga igsoon kay nganuman kanunay man ka nakigsandurot sa Ginoo. Ang imong hunahuna kanunay nakigsandurot diha sa Ginoo, bisan na kay trabaho, bisan busy ka, na kay gibuhat o bisan unsa man ang atong gipangbuhat. Apan kung kanunay nagakunik ang atong hunahuna diha sa atong Ginoo mga igsoon, males gyud ang atong mga mabuhat nga mali diha atubangan sa Ginoo. Ug mapanton nato kanunay ang atong hunahuna, labi na gyud kining hunahuna nga dautan. So kanang hunahuna nato nga dautan, mag-advance kay tag hunahuna nga usahay tuuhan na dayon nato bisan bunga ra tanan sa hunahuna, tuuhan dayon nato nga mao na nay insakto pero mali. Kay kining hugaw sa hunahuna mga igsoon, mao gyud na kanunay nato everyday ma-encounter, no? Everyday gyud na siya, bisan pa segundo pa gani mga igsoon kung ato katuyangan ang ato ang mga hunahuna. Mo na nga diha pa lang sa hunahuna mga igsoon kinahanglan madisiplina na nato ang atong mga hunahuna. Kay diha magsugod makabaton ta diha og mali atubangan sa Ginoo. Mo na nga para madisiplina, para males ang hugaw nato nga mga hunahuna nga dili maayo nga mga hunahuna. So ang maayong epektibo nga pamaagi, prayer mga igsoon, pakigkonekta kanunay sa Dios aron ma-safety ta, aron dili ta mahimong makasasala ug dili ta dali makasala ug dili ta dali maluya, ma-discourage sa atong pagpangalagan nga magkinabuhi kanunay ta sa balaan nga uyon sa kabubuton sa Ginoo sa atong mga binuhatan pinaagi lamang sa prayer, pakigkonekta, pakigistorya diha sa atong Ginoo. Libre mga igsoon, walay bayad. Anytime pwede ta makigistorya sa atong buhay ng Dios. Maunay maayo nga pamagi ug ato nang i-apply mga igsoon, epektibo kay matabangan ta. Ikaduha, paglikay o pagbantay. Mauna mga igsoon, maglikay, mag-igmat, magbantay, epektibo gyud na. Una, prayer. Sunod, magbantay, maglikay. Likayan nato kung kabalota nga kana dili maayo, likay na lang gyud, the best gyud mga igsoon aron safety ta. Mao na atong buhaton mga igsoon. I-guard nato ang atong mga kaugalingon para sa Dios, para sa Ginoo, para sa kahimayaan sa Dios, aron mahimaya ang Dios sa atong mga kinabuhi. God bless igsoon.